Ang atong topic karong gabi una is about the Holy Spirit. Nana kita sa Article of Faith sa atong creed, I believe in the Holy Spirit. Ang next ani, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. So kita karon na nakita sa part sa creed, the Holy Spirit and grace. So, katong si San Pablo, no, na siya'y gipang bunyagan na mga na-convert gikan sa Judaism, no, paingon sa Kristyanismo. Nangutan siya, nabunyagan na ba mo sa Espiritu Santo? Nadawat na ba ninyo ang Espiritu Santo? So ito bag sa mga tao, wa gani may kadungog pa nga naa di ay Espiritu Santo, wa gani may kabalo nga na Espiritu Santo, no? So basa nato na sa Acts chapter 19 verse 2, meaning kanos aman nahibaw-an nga naa di Espiritu Santo. Nahibaw-an kini, no, pag-abot na ni Jesus. Wala pa si Jesus, wala kabalo ang mga tao nga naa di ay Holy Spirit. Okay? Holy Spirit, in all the English, tawag na ni Holy Ghost. So, kung ninyo mabantayan, sa England or sa mga English nga language, ang Spirit is called Ghost. Okay? So, mo na ilang term, Ghost, Holy Ghost. No? Holy Spirit. So, ang Holy Spirit, na siya ilahi-lahi nga pagtawag sa Bible. Itawag siya usahay o paraklit. Paraklito. Ya? Kadaw mo na, isulti sa misa usahay. Paraklito. Gika nga na siya sa Grigo nga pinulungan, meaning comforter. Unsa may comfort sa Bisaya? Pag alam-alam. No? Advocate, lahi po yung pangalan sa Holy Spirit. Nadaghan siyang title. No? Meaning, advocate, tig patunga. No? Tig hangyo. Pleading God's cause with mankind. Tig hangyo dito sa Ginoo. Para kanato. Usahay, tawag po siya Spirit of Truth, Spirit of God, Spirit of Love. Question. Nadawat na ba nato ang Espiritu Santo? Naana ba nato ang Espiritu Santo? Yes. Kano sa? Sa bunyag. Okay? We receive the Holy Spirit when we are baptized. O kini nga Espiritu Santo, no? Espiritu ni, no, sa Ginoo. Kung moingon ka ni, you are the temple of the Holy Spirit, kadungog na mo na sa Bible, ningon si Saint Paul, no? Don't you know that you are the temple of the Holy Spirit? Nakabasa mo na sa Bible? Templo kamo sa Espiritu Santo. Meaning na pinuy-an kamo. Meaning kapuyo ka na itong Espiritu Santo. So, do not give yourselves to sexual immorality. Muna sulti ni Saint Paul. Because you are the temple of the Holy Spirit. Kung maingon nga ni, ang Espiritu Santo nagpuyo ka na to, wala na nagpasabot nga Espiritu Santo lang ang nagpuyo ka na to. Nga naman. Di ba? May nunduman ninyo ang atong pagtulunan sa Santissima Trinidad. Kung asa ang usa, naa ang tulo. Okay? May the Holy Spirit na kanimo, meaning na, dili lang Holy Spirit. Father, Son, Holy Spirit. Okay? So, shortcut lang ang apagsulti. Kaya kung asa ang usa, naatanan ang tulo. Di na pwede sila magbuwag. Tuhon kayo silang tulo, usa lang. So, kining Espiritu Santo, no? Kining grasyang makasantos, naa ka nato, ug dili gikan siya mawala. Walay makapawala. Walay gahom sa yawa nga makapawala sa Espiritu Santo sa atong kalag. Kinsay makapawala nini? Kita mismo. Walay gawas nga gahom nga makapahawa sa Espiritu Santo. Kita mismo ang makapahawa. Sa paghimo nato og mortal sin.
Usa lang kabuok mortal sin, muhawa na ang Espiritu Santo. Kung wala na ang Espiritu Santo, wala na ang grasya ang makasantos. Kung wala na ang grasya ang makasantos, wala na ang gugma sa kasing-kasing nato sa Ginoo. Wala na kita'y kaluwasan. Okay? Ang doktrina sa Santissima Trinidad mga igsoon, wala pagid kini madunggan sa mga Hudiyo sa una sa wapahan ni abot si Jesus. No? Nga naman, matingala mo, nganong wala man gipahibalo sa Ginoo, pinaagi sa mga propeta, nga ang Ginoo di ay tulo. Nganong gihulat pa man si Jesus, nga siya mo'y magpahibalo, nga sila di ay tulo. Tanawa na, karon si Jesus, gilansang nila. Nga naman, gilansang nila. Usa sa rason, di sila kadawat, nga ang Ginoo di ay napay anak. Ang ilahang pagtuon nila, ang Ginoo sa ragyod. So hindi nila madawat nga napay anak. Samot pag yun, napag Espiritu Santo. Sa unang panahon, mauning rason. Nganong wala gitudlo sa Ginoo nga tulo. Ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kagalingon, hinay-hinay. Gikan sa panahon ni Adan ug ni Eva, nagpaila siya sa iyang kagalingon, hinay-hinay, dili kalit. Wa niya kalita nga naman. Kabalo siya nga unsay kapasidad sa tao. Ang tao makalitan kung kaliton. Hinay-hinay lang, hinay-hinay, hantod ang pinakahingpit nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kagalingon ug sa iyang kabubuton nahitabo kanusa sa panahon ni Jesus. Siya na mismo, ang anak na mismo ang ipadala ug didto niya ang katapusan nga pagpadayag. So, unsa may sitwasyon sa unang panahon sa Old Testament? Ang sitwasyon sa una, ang nagasimba lang yun sa tinuod nga simba nga sa Ginoo, mga Hebreyo lang yun, ang mga Hudiyo lang yun. Sila lang yun ang katauhan nga nagasimba sa tinuod nga Ginoo. Ang ilang mga palibot nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Dili lang kay Diyos-Diyos, daghang Diyos. No? Idolatrous nation. Daghan. Sila lang. So, daghan sila mga Ginoo-Ginoo. Muna nga giwarningan gani sa Ginoo diha sa Exodo, no, nga ako lang ang Ginoo, wa nay lain pa. Ayon na mong simba sa mga paghimo mong mga magkinulit diha. Kay mo na ilang ibuhat. Now, tungod nini gimartilyo sa Ginoo sa ilang mga ulo nga ang Ginoo usara gyud ang Ginoo, wa nay daghan pa. Ako ra gyud ang Ginoo. Gibalik gihapak na sa ilang ulo. No? God through His prophets hammered away at the idea of the one God. Mauna, dili gusto sa Ginoo libugon, kutawon ang ilang utok nga itudlo nga ay usara ka Ginoo pero di ay natay tulo ka persona. Di na siya gusto malibog ang mga tao. Kay kabalo siya ang utok sa tao limitado. Hinay-hinayon, dili kaliton. So, gipasagdan niya nga kini ang pagpahibalo nga siya di ay tulo ang niyang persona, si Jesus na ang iyang gitugyanan anak ng misyon sa pagpahibalo. Kuha ninyo? Kay kung iya magong ipahibalo sa panahon nga linghod pang panahon, malibog ang ulo, no? Sa mga tao. So, para masabtan ninyo ang Santissima Trinidad, no? Mura parehas ganun nga tanaw ka sa kuan, sa mirror. Kinsa ning nas picture? Wa mo kailana. Kaila ko ani. Si Justin Timberlake. Okay. So, kana ikaw, ang Ginoo nakaila sa iyang kagalingon. Sa iyang pag-ila sa iyang kagalingon, tungod kay siya hingpit, walay kinutuban, no? Mutanaw ka sa refleksyon, makita na mo yung refleksyon. Pero ang Ginoo lahi. Ang iyang refleksyon na ay kinabuhi. Ha? Mao ni ang ikaduhang persona, ang anak. Lahi sa ato kaya ato ang refleksyon. Mao na, tama na refleksyon na. Pero ang refleksyon sa Ginoo buhi. Niya ang iyaning anak, ikaduhang persona.
Ang amahan nahigugma sa anak, ang anak nahigugma sa amahan. Sa ilang panagbayloan ay ugugma nga walay kinatubang pagbaylo, may resulta sa usa ka persona. So kining gugma nga nasa ilang tunga, may resulta ug usa ka persona ug mao kani ang Espiritu Santo. So mao na siya. So silang tulo usa. Ang tawagan na sa ilahang relasyon circumcision. No? Ayaw mo intawon mo sultig circumcision ha? Dili na siya circumcision. Circumcision. No? Nga ang the three is united. No? Inseparable sila. So, tungod sa ilang gugma sa duha, sa amahan, manamugna ni, di ba, ang refleksyon ni mo, wala man ni mo gihimo, naara magina kanunay, kung mo atubang examen, di ba? Muna nga moingon ta, the Son is not made. He is begotten, not made. Wala siya gibuhat. Naana na siya daan. Ha? So, ang ilang muna gitawag nga, ang Holy Spirit is the Spirit of love. Ha? Infinite love. He is the love in person. So, when you think of Holy Spirit, sa tulo sa persona, no, sa Santisima Trinidad, ang Holy Spirit ang di kayo nato nasabtan. Wa kayo ta kabantay. Pero when you think of Holy Spirit, it is actually love. No? The Holy Spirit is love personified. Love in person. So, kung gusto yung love, it is the Holy Spirit. Tungod sa gugma, ang Ginoo gipadala niya ang iyang anak para muluwas kanato. Tungod sa iyang gugma. Og tungod ni kay ang Espiritu gugma mo ni ang kaluwasan buhat sa Espiritu Santo. Okay? Perfect unity. So laktawan na nato ni kay highly theological na ni. So, ato lang pasabton nga kada persona na ilahi-lahi nga trabaho. Kuha niya? Pareho sa kwan ba? Lawas. Ang atay, lahi og trabaho. Tinay, lahi og trabaho. Ang lubot, lahi og trabaho. Ang kidney, ang ngipon, lahi-lahi ng trabaho. Pero, kung tibuok lawas na, ang trabaho sa tibok lawas, usara. No? Lahi siya trabaho sa sulod. Pero kung sa gawas na, kung maglungag na siya, tibok lawas, naglungag. Dili pwede magpabili ng atay. Tanan, mo, tibok lawas, dala, lungag, mo tanan. Lahi mo tuka sa sulod, pero sa gawas, usa lang ang inyong buhat. Mao po na sa Santisima Trinidad. Lahi sila og tuka. Father is the Creator, the Son is the Redeemer, the Holy Spirit is the Sanctifier. No? Pero, sa gawas sa ilaha, no? Sila tanan usara ang tumong. Okay, usarang sila. So, kung moingon tag ang ikaduhang persona manluluwas, wala nagpasabot nga ang nagluwas si Jesus lang yun. Silang tulo. Kung ang Sanctifier, ang Creator, silang tulo. Di ba? Bisan sa paghimo, mabasa na to sa Juan. Walay butang nga nahimo kung dili tungod sa anak. Di ba? So sa pagbuhat, na ang anak. So sa termino na sa theology, appropriation ang tawag na gi-assign. Now let us go to grace. What is grace? Basig na mo tubag diya, silingan na mo na si Grace. Grace. So, masami, atong kuan ba, interchange ang grace sa blessing. Uy, naalagi, duha ka sa akong bugas lagi niabot ni mo. Grasya ni. Uy, sa ka lagi mong sweldo. Grasya ni. Take the Holy Spirit, kana nga mga bagay nga naabot ka ninyo, dili na grasya.
Ang tawag na blessing or gift. Ang grace is different. Grace is, una sa tanan, in the science of theology, grace has a definite, restricted meaning. First of all, a grace is a gift from God. Pero, ang bugas, gift ko na. Not all gift are grace. Second, grace is supernatural. Meaning, langit nun. Gikan sa Diyos. Supernatural. Next, grace is interior, dili makita. So, may tag, uy, graceful lagi ka mo sa ayaw. Pero din, strictly speaking, dili na, makita ang grace. Mga talents na to, it's not grace. Kaya makita man. Interior, dili makita ang grace. Number 4, grace is always related to our salvation. Okay? Number 5, kini tanan gikan sa hinaguan ni Jesus. Gikan sa merito ni Jesus. So 5. So mo ni ang complete definition sa grace or sanctifying grace. Grace is an interior, supernatural gift of God bestowed on us through the merits of Jesus Christ for our salvation. Naa sa sulod, di makita, langit nun, gasa sa Dios, gikan sa hinuguan ni Jesus Christ, para sa atong kaluwasan. So, muna yung complete definition sa grace. Tinatog simple lang ang grace, no? Now, tanan nga tao, tungod sa binuhatan ni Adan ug ni Eva, na tao nga walay grasya. Walay grace. Wala ang Holy Spirit sa ato Kangit-ngit. Okay? Sa asa na kayo mabasa sa Isaiah, naapalang ko sa taguangkan sa akong inahan, makasasala na ako. Salmo? So, makasasala na kita tungod sa... So, wala kita'y grasya. Kangit-ngit. Mauna, ako lang ang bata, mamatay, nga wala mabudyagan, asa man sila padung. According to theologians, this is just a theological theory, ang bata nga dili mabunyagan, dili maadto sa impyerno. Asa man. Dili pud sila makasulod sa makakita sa Ginoo. Kaya makakita sa Ginoo kato ramang naay grasya. Wala man sila grasya, wala sila dawat. Dito na sila sa state of natural happiness. Walay dili kalayo, dili kasubo, dili kasakit, kalipay pero lipay nga diha rataman. So ganahan mo natural happiness murag pero theory lang na siya, dili na siya dogma. Okay? Dili na siya dogma simbahan. Wa gyud ta kabalo kung asay mahitabo sa bata, wa gyud naka-sure 100%. Explanation lang na siya sa mga theologian. Muna nga mga iso nga dako kayo nga sala nga ang bata maabtan ng 1 ka bulan wala pa nimo gipabunyagan. Ano sa katigisim na to? Because anytime pwede mamatay ang bata sa sakit. Because ang health sa bata di pa maayo. So, lahi ra gyud ang natural happiness kumpara sa magakos nimo ang Ginoo. Mga ison, kung mamatay na kita, kining atong kalag mohawa sa atong lawas. Kabalo ba mo nga ang atong kalag mangita sa Ginoo murag irong buang. Murag irong buang nga mangita sa Ginoo kay mao na ang kalipayan. Karon di pa na nato mabati kinapas na sa lawas. Pero kung mubuhi na gani ning kalag sa atong lawas, mangita ang lawas ang kalag sa Ginoo. Kay giyan naman gibuhat kita para sa Ginoo. Magtulo-tulo ang atong laway sa kauhaw, magkagot atong ngipon nga dili nato magako sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga sakit kayo ang impyerno. Kaya ang lawas, ang tao iyahang mahimatmat nga forever di na giday niya makita ang Ginoo nga mao iyahang kalipay. So, ang atong kalag mga igsoon, ang kitang tao, nakita sa natural state. Natural. Ang Ginoo naa siya sa level sa supernatural. So ang usa ka natural dili makaambak
sa supernatural. Kung gusto nimo makasulod sa supernatural nga kalibutan, kinsay nakatanawag Thor. Katanawag mo Thor, salida. Ako na may pala mahilig salida dire. So sige na lang. Anyway, so dili ka makaadto sa kalibutan nila sa Ginoo sa imong natural lang. Kinahanglan ka gahom. O kini nga gahom, mao kani ang grace. Grasya. Kinahanglan ka maputos diini nga grasya para matransport ka dito sa kalibutan sa Ginoo. So mo na mga igsoon, ang ginabalik-balik nato sulti nga kung mamatay ikaw dapat naa ka sa estado sa grasya. Kay kung mamatay ka nga wala kay grasya, unsaon naman ang nimo pagtabok didto sa gingharian sa supernatural kay natural man ka. Bisag kung saan nimo kabuutan, kung saan nimo paningkamot sa imong kinaugalingong tawhanan nga paningkamot, you cannot go to that place which is supernatural. Sabtan ninyo? So, kung mabunyagan ka, madawat ni ang Espiritu Santo, na anay kahayag sa imong kalag. Just imagine, murag balay, nga wala kabayad sa muilse, giputlan. So gabi, ngit-ngit, burn out. So kung na mabunyagan ka, gisumpay ang kurente, siga na. Okay? So, this is supernatural quality of the soul. Ang tawag ani, sanctifying grace. Grasyang makasantos. For we are saved by grace. It is by grace that we are saved. Muna. So, kita nga mga Katoliko, kasagaran, makadungog taan nga bersikulo, for it is by grace that we are saved, and not by our works. No? So, it is by grace that we are saved through faith, and not by our works, so that no man can boast. Sabi niya, pinagi sa grasya kita na luwas, pinagi sa pagtuo, o dili sa atong binuhatan para walay tao makapanghambog. Kita mga Katoliko, hadlok anang bersikulo, hala, bersikulo ni sa mga born again. No, di ta na, malikay ta. No, ay kahadlok ana. Paborito kaya nako ng bersikulo. Nga naman, diri mo sulod ang doktrina nato sa sanctifying grace. Nga, ayaw salig dudong nga maayo kayo ka, maayo kayo ka binuhatan, nagserbisyo ka, pero naaday kay mortal nga sala. Sa panahon nga mohimo kag mortal nga sala, mawala ang grasya. So munang dili ka pwede magsalig. Pero kini nga bersikulo wala nagsulti nga ang maayong binuhatan dili importante. Ha? Wala nagsulti. Gipahibalo lang ta nga dapat naa kita kanunay sa estado sa grasya. Kay kung magsalig lang kita sa atong binuhatan, ang binuhatan nato bisag unsa kadaghan niya wala kitay grasya, impyerno kita. Amen? Nya kung wala po kitay binuhatan, kabalo mo, wala kitay binuhatan, mortal sin pud na. Ha? Kung walay binuhatan, ningon ang Ginoo, gigutom ako, wa ko ninyo pakana. Giuhaw ako, wa ko ninyo paimna. Na priso ako, wa ko ninyo gilikturan. Na hospital ko, nagkasakit ako, wa ko ninyo atimana. Didto ka mo sa kalay sa impyerno. Di ako na, wa kay binuhatan, sala gyapon. Okay. So, sanctifying grace. So, kung natin sanctifying grace, ingon sila, pag atubang ko na ito sa Ginoo, ang Ginoo, ing ana ka sulaw, ing ana ka hayag, ing ana ka grabe, mura ni siya atubik bomb ko, no? Ang Ginoo, grabe, walay makadescribe. Nga, ang usa ko no kakalag, mo atubang, pwedeng mawagtang. Dili lang kayo nga mamatay, ha? Mabungkag, mawala gid ang kalag, ma-annihilate tungod sa kagrabe sa Ginoo. So, para dili mabungkag ang kalag, ang Ginoo nagahatag sa kalag nga naay sanctifying grace o ginatawag nga lumen gloriae, the light of glory. So, kung dili ko natungod niya ini nga grasya, ang dili makasugakod ang kalag mo atubang sa Ginoo. Mao kanina ko ang impyerno, according sa theologian,
kaluoy sa Ginoo. Ha? Binuang mo na yung brad, impyerno, kaluoy sa Ginoo. Nga naman. Kay ang usa ka kalag nga walay state of grace, matubang sa Ginoo, mabungkag. Mo nang didto ka sa impyerno pa di ka mabungkag. Init lang. So mo ni mura na siya ang saksakanan, mo ni sanctifying grace ang bubilya mo ng lumin glory. So, nawala nato ang grasyang makasantos. O kini nagpadala ang Ginoong Hesukristo at nagpadala ang Amahan sa iyang anak mismo para motubos kanato, para mahiuli ang atong nabugto nga relasyon sa Dios. No? Now, pagkamatay ni Kristo sa krus, nibugana ang grasya. Gitubos kita niya, giluwas kita niya. Pero wala na nagpasabot nga luwas na ta. Na yung magtudloan na, no? Na yung mga magtudloan na nga luwas na tatanan kay si Kristo nagdupa naman sa cross. Humana, niingon ang ilang rason moingon sila, niingon si Jesus sa cross, it is finished. So wala na, luwas na tatanan. Tanang tao may malangit na. No. Okay? Bisan si Jesus na humana na niya tubos, dili automatic tanan maluwas. Kinahanglan, according ni Father Leo XIII, ingon siya, kinahanglan we have to apply it individually to ourselves. We have to accept this salvation. So, sama sa usa ka gift, pwede nimong dawaton, pwede nimong balibaran. Amen? So, unsaon nato pagdawat? Gidawat kung sa mga sikta, mga utana, did you accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior? Di ba, mga anas lang? Brother, are you saved? Brother, did you accept Jesus as your Lord and Savior? Nga ikaw ang katoliko, ignorante, may nga wala pa biya. Hani, i-accept ka ron. Actually, okay, mutana ko ninyo. Nadawat naman ninyo si Jesus bilang inyong Ginoong manluluwas? Nadawat naman ninyo? Yes. Okay, kanusa? When was the first time? Bunyag. So, ningon Jesus, no one can enter the kingdom of heaven unless he is born again. Now, the question is, are you born again? Yes. Born again na kita. Kanusa kita na born again? Sa bunyag. Kinsay nagtukod sa mga sakramento? Kining 7 ka sakramento, kinsay nagtukod? Ang simbahan ba? No. Si Jesus. Jesus mismo ang nagtukod sa 7 ka sakramento. Okay? So, ang pinaka-importante, ang una sa tanan is the baptism. So, nahiusa na kita sa Espiritu Santo. Ang buhat sa pagpakabalaan, sanctification, is the work of Holy Spirit. Okay? We are united with Jesus Christ in baptism. Nahiusa kita. Question. Naadawat na nato ang grasyang makasantos. Nahiusa na kita kay Jesucristo. Question. Pwede ba kini nato mawala? Kining kaluwasan? Kining grasyang makasantos, pwede ba mawala? Yes. Pinaagi sa mortal sin. Now, kung nakahimo magitag mortal sin, pwede pa bang mabalik nato ang grasyang makasantos nga nawala? Yes. Pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Nga nakabayo ang Ginoo, no? Mawala magina nagtukod siya og sakramento sa kumpisal kay kabalo siya nga kini mga tawhana basin mapandol ni o makahimo ning mortal nga sila na ay chance nga mabalik. So mao kana siya ang sanctifying grace. Ato na lang ilahos sa actual grace, okay? Duha ka klase ang grasya. Sanctifying grace o actual grace. Unsa may kalainan sa sanctifying grace o actual grace?
Mingon ka Brad, spelling. Now, sanctifying grace is permanent. Permanent. Actual grace is comes and goes. Temporary. Everyday kinahatag. Meaning, dili usahan. So, ang grasyang makasantos, na, kung imo na gina. Mawala na siya, pero pagbalik, maurag yapon na siya. Maurag yapon ang grasya ha. Dili na siya lahi na po ng grasya, maurag yapon na. Permanente na siya. Ang grasyang makasantos, wala siya. Ang actual grace, kada adlaw na ginahatag sa Ginoo kanimo. Actual grace. Grasya nga para makasugakod ka nining kinabuhian. Okay. So, wrap up na siya sa topic ganiya, no? Sa sanctifying grace. Light of glory. Kung mo tabok ta sa pikas kinabuhi, nga wala kita grasyang makasantos, we cannot enter heaven, so we go to hell. So, it is a matter of life and death. Kung nagkabit ka sa building, no? Nga di buhi ka, patay ka. So, maningkamot yung ka, sa panahon nga ikaw nakadawat sa grasyang makasantos sa bunyag, nadawat nimo ng kalawasan, responsibilidad nimo nga dili na buhian. Okay? Napay ba tari? Okay. So, mo na atong responsibilidad. Dili maghimulag sa grasyang makasantos. Ikaduhang responsibilidad, sa panahon nga imong makahimo kitag mortal sin, mawala na ito ang grasyang makasantos, insigida, responsibilidad dato nga dapat ibalik pinaagi sa pagpangumpisal. Ikaduha ng responsibilidad. Ikatulo nga responsibilidad, patubuon ang grasyang makasantos nga naa ka nato. Kung saan mo patubo? Namas picture. Bunya, kuan bisbisag tubig. Oh, dili. Pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eucharistia, pinaagi sa mga sakramento o pagampo o mga panghibog, mga maayong buhat. Good works. Good works, sacraments, prayers, no? Muna, the more ikaw ma-purify, mawala mga garbo, the more mutubo ang grasyang makasantos. So, magdepende ko no ang atong kalipay sa langit kung unsa kadako ang gugma, sudlanan sa gugma sa atong kasing-kasing. Ato lang silang laktawan, no? Sabi nga picture na eh. So, dapat ko no, muratag mga iro ba? Nga, dili gusto ilugan og bukog, nga munang gagunita sa sanctifying grace. Himuon na to ang tanan nga dili ta pwede kuhaon na. Imo gina, no? Gihatag na sa Ginoo kanimo, we have to preserve it until the end. Next, we have to recover it immediately. Kung mawala na to, dapat atong pangitaon dayon atong kuan, no? O patubuon. Patubuon na to taas sa lubi ay. Kinsa may mananggiti kung musukod anay, no? Okay, kini nga tahas ang pag-preserve, unsay preserve sa Binisaya ani? Preserba, sumpayan ng ba ano? Ayos na, Binisaya na. Preserba ang pag-recover, unsa may Binisaya recovera? Ang pagbawi. Ang pagbawi, kung kini mawala, ikatulo, ang pagpatubo. Kini nga responsibilidad, puwerteng lisura. Mura kag naglangoy ani sa highway. Lisod ka ini nga tahas, imposible ka ini. Dili nimo ni mahimo nga responsibilidad kung walay tabang sa Dios. Nga naman, mura kuno kitag mga tao nga mura gibago lang ngani gilabayag bomba nga magduyog-duyog asa kapadong. Ingana ang sistema sa tao diri sa kalibutan.
tungod sa yawa, gahom sa yawa, o tungod sa atong pagkapukal sa sala. So kung wala ning tabang sa Ginoo, ang grasyang makasantos dali lagi nato mawala. Dili nato ma-recover, dili nato mapreserba, o dili nato mapatubo. So just imagine this one. Ang grasyang makasantos nguning nastunga mo ning hari. Ang gapalibot ng mga bodyguard mao kana siya ang actual grace. Nagapadala ang Ginoo everyday o actual grace. Kana mo yung give us this day our daily bread. Kanang ginaingon nimo give us this day our daily bread, dili na siya pana, grasya na ang ginapangayo nimo. Of course, apil na po na sa imong ginapangayo nga everyday nga kalanon nimo, pero spiritual po na siya ang ginapangayo. Give us this day our daily bread, daily. So, mo na siya nga murag gamaraton ka, kapoy na kayo, na imuhatag nimong tubig, sustainer ka, refresh na po ka. Kay kudo ang Ginoo, dili mong padala o grasya, di ka kasugakol ng ginabuya. No? So, mura sanctifying grace ang sa tunga, kapalibot niya actual grace. So, ang itabuan na, pares ganyan ng nakahimo kag kabulastugan nga sala. Dakong sala, nangawat ka, nagtanaw kag X-rated, nangabit ka, diba? Ang actual grace, ipadalas Ginoo, ipahimat-mat kanimo nga sala to akong nahimo. No? Sala dito akong nahimo. That is actual grace. Now, kung gahi ka gulo, dili mo pwede nimo balibaran na actual grace. Mayon kag mayon tag kanang akong gibuhat nga pang chicks, common man na. Bisag kinsa gahimo man na, di raman ako, mas grabe pa gayto sila ni kuno. Mayon sila. So, gibalibaran nimo. Ang mahitabuan na, kung balibaran nimo ang unang actual grace nga ipadalas Ginoo, malagmit na, wa na kay madawat sa sunod. Sa sunod na pod kilometro, for example, balibaran nimo ning mineral water. Ang next anang mineral water, 20 kilometros na pod, matay ka. So, kung na ay ipadala ang Ginoong grasya nimo, ayaw balibari. So, diha na makabasa ka sa Bible, for all those who have more, more will be given. For all those who do not have, no, even the little that they have will be taken away. Kung katong naidaghan, tagaan ng samot. Katong wala, masamot kuhaon, grasya na. Katong mga mubalibad sa grasya, ang bisang gamay nga grasya nga nabilin sa ila kuhaon sa Ginoo. Pero katong mga mudawat sa grasya, maminaw sa Ginoo, mas mudaghan pagit ang grasya nga mudawat. Sample, ang usa ka amigo mo ingon, Brad, ayaw ing anak, Brad. Undangin na nang imong pag-adik-adik, undangin na nang imong biyahe na nang imong kabit, o unsa ba diha. Kanang imong amigo, gigamit na sa Dios, grasya na. Actual grace ka na maglakaw kas dala, nakadungog ka DXDD, nadunggan ni badwindel, badtata, unsa ba? Dili na siya aksidente, dili na coincidence. Actual grace na, nakadungog ka nga kuan na nausab man mong kinabuhi. No? So, munang matingala ka, makabalibad ka sa mga sala, makaundang na kasi mong bisyo, dili na ikaw. Actual grace na. Huh? So, kita, lipay ta, may bation ta usahay kabutan kay kuno. Pero actually, dili ta magtaas o garbo, it is the grace of God working in us. Pero kinahanglan gihapon our cooperation. Amen? We have to cooperate. No? Nga na, balibad ka. Guwapa kayong chicks. Balibaran pa nimo, no? Mga kaban, gihukaran na. Balibaran pa, kaunon yun. Pero kung maot, ipahilayo kami sa tinta, sa panulay. So, tungod, kini mga bagay, mahimo lamang nimo kini tungod sa grasya sa Ginoo. Actual grace. Tabang sa pobre. No? So, pag-abutan to sa kwan, sa panahon sa hukom, no? Madiskubre na to nga ang atong kahago sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, gamay ra gid ay. Kay ang kadaghanan nga buhat para kita maluwas, siya di ay. Ang Ginoo mismo.
Mo nang hindi kita pwede makapanghambog. It is by grace. It is by grace. Tungod sa grasya, mo nang hindi ka mangampo nga, ay, buutan kay ko, no. It is by grace that you are saved. Amen? Question? So, mga topic ang discussion, sanctifying grace at actual grace.